Ayo. Ma'am, may buntag. Nangita mi kay Ma'am Rubilin. Arnaiz. Kinsa ni siya, ma'am? Ah, nami ipa-check, ma'am, kinami pa-receive na Shopee delivery. Kay Shopee. Shopee, ma'am. Delivery sa Shopee, mga kortina daw ni siya imong order. Kurtina. Hindi naman ko ganahan ng kurtina ko sa Shopee. Huwag nag-order ito kurtina. Ay, mao. Kay naaman to yung mga number nimo dito, o mga details tanan, imuha gid siya. Tapos, Hindi na dito kung order ng kurtina sa Shopee na ako ganing ipaputol-putol na ako kaya o ganahan yun. ano man? Mga nipis kayo na mo kung mga kurtina. Nya, 2,000 po biya ni siya. 2,000. Wala pa nabayaran. Nabahala na sila diyan. Kinsa dai nagpindot ani, ma'am? Ambot lang. Kada siguro mga bata dire. Oh. Nya, dili na nimo dawaton? Di ka ganahan sa mga kortina Hindi dito? ko ganahan. Bahala. Kasi Hmm. na mali lang na. Sige, kuan lang, ma'am. May gi-order bag. Nadapot naman. Labas na doble. Pwede na mo ipatanaw, ma'am. Tanawa lang kay kung dili nimo kwaon, ibalik lang na to. Di makakaganahan. Pero kung ganahan ka, naaman kaya mo bayad. Silang bayad ana. Hindi mo ganahan doon anang kurtina ko. Ah. Gani. Dali, ma'am. Ganahan ng Shopee doon. Oo. Basig maon ni siya, basig na doble po di mo order ba? Ambot lang. Di mo ko Ah, ganahan. liog ko diri, ma'am. Birahan na, ma'am, niya ipataas. Ano Opo. Happy birthday! Happy birthday! Walay bayro nun, mama. Joke lang. Dire ta, ma'am. Oh. Happy birthday. Oy, dagag kwarta. Kulbaan ka, ma'am? Kabalo ka, ma'am, kung kinsay nagpadalaan eh? Wala ka kabalo? Wala kay idea? Ano man ako anak sa gawas. Nagpadaan naman to siya pang Jollibee lang karon. O day nakailista kay mag-Jollibee. Oy, favorite day ni ma'am ang golden yellow. Okay, ma'am, ang nagpadalaan na ay mensahe para sa imuha. Ana sila, happy 60th birthday, Mama Inday. Salamat kaayo sa tanan. Pasensya kung maulang jud among makaya sa pagkakaron. Bawi rami puhon kaluy-an nimo, Mama. Unta hatagan pa ka sa Ginoo og maayong panglawas permi. Palangga kaayo ka namo, ma. Surprise from Joy, Jan, and Kling. Imong mga anak, ma'am. Oy, dagko kay gluwa si ma'am. Murag madala man ta sa luha ni ma'am ba, no? Sige, ma'am. Mangayo tag mensahe nimo para sa imong mga anak. Para sa akong mga anak, salamat yun eh. Wala ko nagdaong ngayon ang ni. Nagdahom nga na ay surprise Malapong karon. gani ang ako kay gusto na ko malipay lang ko mga ako ba dalo na ko sa Jollibee. Okay. Si ate, oh. Tululuha kay si ate ba, oh. Sige. Atong kantahan si Ma'am Og, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, 60 ay kakaroon, no? Oy, kaduhang dibo. Mga apo, kiss na kay Lola, kay birthday ni Lola. Kiss na, dali. Ali lang ga. Kiss na, Lola. Kiss Lola. Guys, okay. Salamat Yelal. Salamat. Padawong namig Jollibee ba? Ipahilak. Ay, suko. Huwag problema yet. Huwag ko nagkuhan, anak. Ako nga, naabot na kong 60. Kadaghan akong sakit nga ni abot. Iabot yung 60 karon. Kung mapon, magpahil na dyan ko sa akong retirement.
Okay. Sir, salamat kayo. Salamat kayo ninyo. Nalipay si ma'am. Ma'am, nalipay ka karon? Alipay. Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong mga anak para maghatod og surprise sa karon sa imong ikaduhang dibo, no? Welcome to the senior citizens world na jud. Magpensyon na jud si ma'am. Oo. Okay, sige. Nya, happy? Happy kayo. O, sige. Palakpakan nato si ma'am. Happy birthday po.